Hastang lisura gyud basta natay batasan nga piling dato ta, magluya ta og wala ta ikapanghambo. Lumos na kus utang sa syudad, gina-post na gani ko sa Facebook sa ako mga gipangutangan kay dili ko mobayan. Maong nagpabukid ko dili tungod kay adik ko, tungod kay pala utang ko. Hornal ko dinhiya aron paglugsong na akong balik sa syudad na ako'y kwarta. Kay gilibak na ko sa ako ang mga amiga nga ang ako ang pagkapiling dato ko noon expired na. Kay nakita nila nga wala na ko nagapost-post og kwarta sa ako ang timeline. Maong ginakontak na ako ang kaparintihan kung naabay nagapahornal din hiya. Ay mingsad kaayo kaya nga ako ang igsuon nga nakaminyo og pobring utin ang harbis na og sitaw. Syempre usa ka burikat nga igsuon og dili normal ang kinabuhi ako na pud na siyang iskamon. Adto ko din hiya sa ilaha aron mangayo og kwarta. Ako jud ang banaon nga mangharbis na sila sa ilahang mga tinano. Bisag na puno na nako siya glibak og saway sa iya gyapon ko mangayo og tabang og walang wala nako. Ingon ana kamaot ang ako ang batasan og siya mangayo sa kuha mobalibad ko. Ko dayong sawayon ang ihang sitwasyon nga no bitaw nga nagminyog pobring utin.